Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Alas 8:13 na. Atong daghang mga issues nga atong gisundan mahigala pero kining isyuha kuan masagod ni. Ato ning pagtagad gamay mga kagilaan kay to si Radyo Man Pulaw ro atong i-check mahigala kadto bitong usay makaingon ta magkaluoy ta or usay makaingon sa tangay mo disiplinahon. Isu sa kayo og di pod. Ni ay usa mga higala ka trabahante sa usa ka supermarket diri ni sa may Central Block sa IT Park nasakpan kini mga higala nga nanguha og chocolate. Ang problema ini ron kay ang chocolate gibugkos man mga kaigalan siyang paa. Ako lang nga gikataw-katawa mga kaigalaan. Lahi man gud ang manguha kag kanang department store manguha ka bidad ako gyud problema oy, ha? Unya matud palagi nila sa una, okay pa kun sa una kay ang imong 100 daghan kag mada karon 100 wa na magi kay mada. Gamay na lang jud kayo nya maginabtik pa ka kay daghan ang CCTV. Nasakpan ni mga kaigalaan ang chocolate in town naasa iyang bagtak gibugkos man sa iyang paa unya pagsulot niya slacks na wa na di na mailhan. Ato lang agi katawa may gala paita no yung chocolate tayo ang tintal kagkuha anak nana unya karon priso town siya mga higala tungod aning kalakihan na unsa no. Wa ka yo, ug wingkag ka nang gigutom ka di pa siguro chocolate inday ken ug gutom man ganday. Ngano man unsa man hitabo ato sa 6 kasamang Pulaw Robe sa report. Yes, Paul. DYHP RMM Report. Radyo Man, Atty. Ropil, karong adlaw mo piyansa ni si Resti Anore, no, 30 anyos, taga lumad nga taga Bourbon, Cebu. Padonan siya live-in partner, doon na siya gamay pang anak. Sila ni Moyo Road sa Barangay Buisan, Indakbayan, Subo. Ako lang siya, kumusta? So siya, Radyo Man, Atty. Ropil, aron sa pangumusta po sa iya nga kahimtang, no? So, si John Resti Nori, dugay naka sa kuan dyan, sa imong trabaho? 1 year ko. Mga 1 year ko campaign. Atty. Ropil na. Atty. Ropil, sana na lang niya. Reste, may buntag ni mo Reste. May buntag mo na ni. Oh, kumusta man ka diha? Okay naman na ni na kuan naman tanan. Gawas duro ko karon. Oh, unsa mo piyansa na lang ka? Mo para ko kauno na ko gawas sa ni. Oh, ngano day gigutom day kadtong kuana? Gutom kay kadtong panahon na? Wala sa niya. Murag ka na naging nasa uragis utok ba? Oh. First time to imong gibuhat o kabuhat na kaginana sa una? Wala kato pag ina ni. Kadto pa gyud sus naibog lang gyud aton chocolate ug maohon. Oo. Oh, ha. Paitadugay na ka nagtrabaho diha? Paan mga 1 year ako campaign dito nga area attorney. 1 year kapin. Unsa agency ka? Agency ko. Agency ka. Unsa man ni kanang nakay live-in partner dugay na mo aning imong ka-live-in? Dugay na may mga magtulo na may ka tuig ro campaign. Oh, imong anak pila may edad? Bata pa na kung anak, mag 2 months pa ni padong. Mag 2 months pa padong. Ang kadtong sa mga gigut, wala ka gutuma, kaibog lang to nimo nga makuha ka sa chocolate. Ha? Kaibog lang to nimo nga makuha ka sa chocolate. Kaibog lang ito attorney. Pwede ka kahuna-huna nga daghan lamang CCTV diha. Wala lang po ko nakahuna-huna lagi attorney. Oh, sus di malasa na yung kalakiha hinoon nga kuan ba kana na ang nahuna tani mo nga
Pila ba kantidad chocolate nga 400 man kunoy kantidad sa chocolate? Tinuod ba na? Para 300 sa kapin. 300 na kapin sus na among hinuong kaning maong kantidad. Wala gyud attorney so awahay na king pagpasol ba. Oh, asa man ka na-sign na ka sa grocery na assign? Oh, sa grocery. Sa grocery. Sumoto nga kon pero giplano gito nimo kay naman kay imong lastiko sa imong pa. Para to scotch tape ron to attorney. Scotch tape na to. Sumoto imong gikuha tong chocolate kay naibog lang gyud ka sa chocolate. Oh, naibog lang yun ko. Oh, ikaw ray po'y mukaon adto. Oh, ako ra po dog mo kagawas to. Wa kay plano nga imo to nga baligya. Ah, wala ra. Diin naman ka gisita pagkahuman nga nakitaan ka nga nanguha kag chocolate sa gwardiya na. Oh, pag paano to, pag dayon na to, gawas na to, brag ang CI may nakabantay ato. Padayon gawas na nimo. Oh. Sus di malasawa. Unang-unang tani mong maayo ang tadaan nga kuan. Ulahin na inon pagbasol ani ron. Mao lagi ato na ako lang gikuan nga lesson learned pud ba nga. Sila na okay naman sa attorney. O nya na ngayon lang kagpasaylo dito sa kuan. Sa management. Wala may mga atubang na ingon anak nila god attorney, dili mo sa mga atubang ilargo ra man kana ang lagda diri sa kuan kay og didto pa lang og mga atubang pa lang sila nako. Mga ipagpasaylo nila didto. Kasagaran dili im gina sila mo atubang og largo og nay ina nga panghitabo sa mall nga basta mga dicer. Oh. Pila ka kinandaloon largo sa police station. Oh. Ay papriso largo dili sila bisan lang unta to og moingon sila nga ilang pa-viral lang nga nako ngadto sa kuan okay ram kana ilang maging gubon ang kuan gud sa tao. Kamay ra kay nga sayop maora na naka-diferensya ng mga mall gud nga magtrabaho ka gubon nila gid largo imong pagkatao ba. Pero sa wala pa ni mahitabo, wala kay record nga sa una po niya napoy kay naibgan nga imong gikuha. Oh, wala ra attorney. O daan ni sa una pa kuan nimo, basin og na kay problema ba, do na kay sakit anak karon nga manghuha-nguha kag butang. Wala ra primero ra gid ni attorney. Primero na ni pagka sa una nag-eskwela pa ka, wala ka maka kuan sa una nga manguha kag kanang kuan kanang naa nimo nga kinaiya ba nga manguha kuha ina na. Wala gyud. So pila man gyud kuno kantidad sa chocolate? Kuan to attorney ang total diri kay 338. 338. So duha pa ba nimong gibutang sa pikas ug pikas nga paa? Anduha na to. Anduha na. Diin man ka nagkuha kag kuan ska step? Nara may daghang skastik mo sa supermarket kay magkuha may naman po may buhaton nga kanang among banlingon sa among item ana ba. Pastilan. So ang imo ani nga naibog wala ka gutuma. Ang imo naibog lang gyud ka sa chocolate. Mao ra gyud. Mao ra gyud attorney. Wala po kang nahuna nga mangutang na lang ko kay mo ibog ko ng chocolate, mangutang ko palit ko ani. Wala lang gina na sulpong nahuna lagi attorney. Kanang sa imong kauban baka karon nga gusto kuan gyud lami kay ikaw chocolate gyud. Ina na ba? Pareha ba ng mga buntis ba nga kana na ang sugos bata ba? Ina na. Mura kag na nga ba? Maylo lang ka sa imong kauban unta to. Maora to attorney di lang ko mo daghan pa og ano kay okay naman ko. Salamat sa lang attorney. Sa man sabot mo na okay na kuan na. Mo piyansa na mo unya sa man piyansa mo karong adlaw. Karon tong adlaw giingon sa katong police attorney kay balik to kong ate karon kay magpiyansa ba nya. Gawas siguro ko karong hapon karon ba karong mga hapon lagi. Gawas ka karong hapon. So sa may plano ini mo igawas ini ron nga naguba na mahinuon ning imong reputasyon. Mahuway sa siguro ko attorney og di mo balik sa ko sa amoa probinsya. Magkuha na sa ka dito, mangita lang sa kag panginabuhian dito. Mangita lang sa ko. Kuan ba ka, manguma ba lang ka? Asa man yung probinsya dahil ninyo? Sa Bourbon. Bourbon. Taga Norte dahil ka? So adto lang sa kas probinsya nimo unya kini imong live-in partner sa may trabaho ani. Pahulong ko man ako pag anak-anak niya ba. So ikaw lang nang ginabuhi. Kini siya makagawas sa ka kay makapiyansa ka unya gamay ra man ning kasuha nga inani pero ang kanagong dungog lagi perti man dako ang problema lagi ni. So dako kayong leksyon sa imong kinabuhi ni.
mao lagi attorney. Oh. Gapon kay nga nasay pa nako pero tibuok paano ko ba mura og nakuan. Ang imong judgment ba sa imong kuan kanang wa ka kunahon na bitog lain? Pag tan-awon ta nimo nga naibog ka, lami man kay kaog chocolate. Mangutang lang ko ani. Ano unta ba? No? Lagi. Kanang kuan gyud kay mangutang ba ka o unsay mga pamaagi na to nga kuan kun dili lang gyud mo himo krimen kay kanang manguha ta krimen naman gud na siya. Oh, barato naman tatong chocolate, tag 300 naman kada na. Walay imong sa imong kaibog pwede ba ang imong sweldo sa kadlaw may palit nimo chocolate. Kaon kag tamas ginawa. Wala po kaganahon na di ana. Wahay nagiging pagkuan attorney. Sige na lang na humanam gid attorney ako la ning lawato mao na gid ni. Mao na gyud lagi paita ning sitwasyon na hinoon. So leksyon na gid nimo sa unta man. Ang hitabo man ni. Unsa may imong itambag sa uban nga mga uban nga kanang daling matintal. Mao ra to ako agod sa uban nga og mga kauban ako nga kuan nga og maibog dili lang gid nila upagawa sila so kana hindi gid nila dalawon ini gawas kay sa gamay nga kantidad guba ka imuhang pagkatao og imong madakpan kanila. Ya man lisod ra kag pang-apply trabaho aning kalakiha. Liste. Mao lagi attorney kay na bag-o pa man pa may naka-record pa man. Dugay pa mo guro na mawa. Pero sa man sa inyo, kamaoro makakamanguma ka dito. Balik ra sa ko ngadto. Unsa may trabaho nimo nga maantiguhan sa kuan probinsya, kamao ka mo basakan, kamao ka mo kamaisan ana, kalubihan. Kamaorong ko anak. Maura, kinala ba kay buhion nga imong live-in partner o kanang imong anak na kay buhion? So kinalan ka mo lihok gyud ka. Kinalan gyud ka mo lihok kay nana kay buhion. Wala gyud attorney. So uli kas probinsya mangumala sa kadito or managat, kamao sa kang managat. Dili ko kay ba managat Pero manguma, kamao ka. Mag-drive o tricycle o drive o sikad, kamao ra makaka. Paning kamuta ra gyapon attorney nga mabuhay na ko kong pamilya, ana ra gud. Paningkamot lang. Ito sa kay magpadagi ko ani. Lisod man. So sige lang, leksyon na sa imong kinabuhi. Uli ka sa probinsya, pwede ka mag-uma dito, pwede ka nga mukuhan ka, mangita kag pamaagis panagat baka or drive kag tricycle, bisag unsa lang, basta mabuhi tas tinarong, ha? Mao gani attorney. Anyway, dili man nga dako gyud kay ning imong sa. Pero pangitag pamaagi dito nga mabuhi nimo na imong pamilya. Mao ra attorney. Sige Risti, salamat kayo dyan, no? Unsa may imong tawag yo, Jan o Risti? Unsa may sagad tawag nimo? Jan ra attorney Jan. Jan. Sige Jan, pastilan hinuon ning kalakiha. May nang gani kay mutabang imong ate nimo. Naaraman akong ate. Sige Jan, salamat kay sa paghatag panahon nato sa DYHP. Okay, salamat po attorney. Okay, Paul. Okay, si John Resti Anore, no? At least okay na. Mo bill na sila ron. Ang lawa niya, makagawas na siya. So, kining 300 radyo man attorney pero nga kantidad sa chocolate. Total na ni siya. Total na. 100 kapin man ang buok ani niya. Duha man ni kabuok iyang guide sa iyang duha ka tiil. So, total magani wa times 10. Nagpila mang buok na yan 100 kapin maka. Wala ra magkuhan. Wala ra ka pamtangking bayog kung taas yun nga presyo. Okay, 300 kapin rawi ani. So gi-increase day jud kagahapon. Nga kuhan ka sa piskal na istorya ka sa piskal. Yung sa may mga pangutana sa piskal nimo. Mao to ning ospisyal nga iyang giingon nga ipatong araw ko niya tinod to nga gikuha gyud mo tong araw ospisyal. May ospisyal ako na lang i-dismiss Wala mo yun. Saka yun niya. Saka yun niya. So, pila ko na yung bill? Sa'yo mo na ibawan. Ang ipandam ninyo, ang ipandam nga bill. Pila mo itong ate yung istorya. Ay, ate mo istorya. Balik ka kung ate karon niya. Kumana ko tanang, ipisuran mo tanan para katong
largo na ko noon niya ba. Sige. Salamat kayo, Jan Risty. Ha? Kon Paul kanang kini leksyon ni Paul ba? Ang uban nga naminaw to no. Gaga inani ra kantidad pero ang imong dungog nga magguba pulbida. Dako kayo. Lagi. Oh. Ilamian lang yun siya atong kwan. Kato pa ka kita atong skulita. Dugay na. Adaghan mo rin kasi klase nga ko anda kulit. Atong skulita yung mong safety ba? Photo display. Kung sa paghay ko na to. Ibog lang yung katong porma ha. Ibog. Square magporma no? Square. Kana mo rectangle nga kwan. Rectangle. Lindot pa tanawon gud po labi na gutom-gutom kasamot kalami ng pagkaon tanawon. Lain man ni. Ang lami man kayo na. Ito yung Nya ang color pas packaging nga murag Cadbury gud ang tsokolate di ay. Ha? So atong pagpangumusta ni Jan Risty taon Radyoman Attorney Ropil no sa iyang kaimtang diri sa detention cell sa Mabolo Police Station 4 no kay area man na sa Mabolo Police Station 4 kining iyang gialagaran nga mall no. Pasama nakapamahaw na sa diyan nakatugra ko na sa gabi itaw no sa lamuka sa may kuan niya. Okay ra mo pagkatog gabi dyan? Okay raman attorney. Nakapamahaw na karon? Para maray taro na ko ang magdasa pa mga. Magdapay mo kuan wala katog ra ka straight gabi. Makatog naman. Mindagahan na ninyo diri ra mo? Lagi Mura manik sinardinas po Japon sa sila diri Radyoman Attorney Ropil no? Lingkod, nga uban, sabot, puli-puli giga. Ano man to nimo kan ikaon na to niya daan suod na ng telepon. May to kuan ta to. Di mo na lagi kaundaan dito. Para iguwa ni mo, after ka suga. wala na lang attorney. As may mong plano de, atora ni mo kantos balay. Ari ra ini gawas ra. Kung taon no. Pero wakay dadaan ato, imong live-in, wakay plano nga inyo tong kung na yung tabangag kaon sa akong live-in. Naabot na sa imong nauna. Wala sa de. Imo rin ito. Wala kang gitong ko dati kung live-in nga may inana. Sige, iyari gid ito Radyoman Attorney Ropil, no? Sige. At least mo piyansa na karon adlaw, makagawas. Ste pa itapuloy tulad ka ibog pul ba? Naibog lang. Nagsabi tayo na may say nga tambalas ka ibog bitaw nga kuan pro. Kuan no nimo. Pero na gyud sus Ginoo ko. Mao ni hinungdan in town. So, ni kuan na lang ni siya sa tiyan. Lipay lang sa ni siya nga kuan siya, atiman po siya siyang ate. Kunya, mo ini si kaso sa iyang bill karong adlaw, no? So, man ni Radyoman Attorney Ropil, ang pag-ari na to diri sa Mabolo Police Station. O man ako si kasamang GC Sumampong. Ako niyo Radyoman Po Lauro. DYHP, Tatak Taremen. RMN Exclusive. Salamat Radyoman po Lauro sa imong report. Idang paita may galaw So leksyon has tanan. Leksyon sa tanan kay lisod ba sa kay kinluoy ba po dil ba niya dako gyud nga kantidad mga higala. Makagawas man ni siya noon pero ang dungog nimo ba? No? So katong uban niya nga mga kwan katutuang dili ni matawag siguro ko well record ni siya day. Pero mo na sa inusintihog naong kaibog ko siguro tinuod ni kita kas naong niya mo man og kanang inusintihon sad. Nabi panahon nga maibog yung ay ko na kanang mga buntis ko day tinuod day kanang buntis nga ganahan mo kaon or ati-atik na mga buntis. Mag-craving sa mabdos kanang mga mingon nga kuan ba nga unsay ang gusto niya mabdos karon magpapalit og kuan unsa man tinuod gyud na nana nga sugos bata nanog pobre-pobre nga magpapalit og pizza. Pugos ba na upalit ng daikin? So may kalaki nga, midalag bubarato-baratohon na ipapalit. Nanog, saan yung bata social man kayo nga pizza man pirme? Kanya inon nga sugo sa bata, pero hormones ang kuana na sa babae nga murag kuano. Pero sagad na kana mang manggang hilaw na. Pero murag craving na sa kuan, kana mabuntis. Na. Pastilan bitaw no. O tingali kung buntis ni makaingon siguro ka nga sugo sa bata ni. Pero di ba laki masagot nila? Ito na lagi katawa may higala ba? Pero muli kong ingon nga, ako lang yung gisgutan kay inanay ning kantidad pero ang leksyon ba nga ito makuha? Kamong maibog mo din Banaagin yung mayo nga, ang imong aksyon ba o sa imong kaibog? Sus Ginoo ko, tiwasan ta na gisgutan kay, kitang tanan na ba maibog na ba sa ta? Pero mo kontrol ta. Kinito sindekin, kung kaon ni GP diri, mga mo kong gamay nga day. Kaya kung gamay day kay murag na tambal sa kayo.
Pero di man sa ko palit kay di mo ko kahurot sad. Nya kana na ang pwede kitang palit usahay ganang kuan pero kinis dikin hilig kay kaon ng mga chicharon mo kuan kay ko usaday be. Maibog ta ba? O si Inday Aida gahapon bitaw nga kaon sa donut diri gitagaan tag donut dire. O niya nga tuloy di may donut. Para kuan ton donut sa ka karton man to. Dahil donut ko di lang ko mukaon na day. Amo ka mulay kaon kay Tamis man, ha? Ya mo ko gipakita sa picture ko gaya lang ko katunga day be. Ako ni Inday ay datunga lang taday kini mo ko kahurot bisag gamay lang sa kaingkit lang ba? Nga para tambal sa kaibog ba? Ako na sa ginan nga tuloy sa maning donut kaya ako may gitagaan atong donut sa karton ko kanaalan ninyo. Ya magipicturean kasi niya sa Messenger sa talne dalam donut ay. Ako ginan di ko kahurot tanag bisag usaday kaya lang ko kanang katunga. Or bisag usa ka kuan lang. Tambal sa kaibog ba? Naman tay tambal sa kaibog yun nga kuan. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata RMN, radyo mo nationwide.